and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Nak, Ande. Nasayod kong nakabati ka nako. Anak, maluoy ka ayaw pag pinutong. Maluoy ka ni nanay ni mo. Ah, Nay. Ande, anak. Anak. Katapusang higayon nga hilakan ko na si Abi ay. Mao na kini katapusan. Pero bayra niya ang kasakit nga akong gipati, Nay. Ande. Magbayad siya og luha sa mga luha nga iyang gipaakas sa akong mga mata. Doble pa. Ande. Anak. Unsay buot ni mo kipasabot. Diba? Matod nila, Nay. Kung muutang kag kinabuhi, kinabuhi usap ang imong ibayad. Pagbati ang ilang iutang na ko, Nay. Busa magbayad usap sila o pagbati. Ila kong ipasakitan. Busa. Pasakitan mo, usab siya. Makahimo day ka sa pagpasakit ni Abigail. Makahimo. Hindi. Abi ko bang nakailak ko ni mo. Pero nasayop ba di ay ko, anak? Ikaw pa ba ang bata gagikan sa akong sabakan? Igunok sa wa na di ay ko makailan ni mo. Kaya ang anti nga akong nailan, usa ka bata nga mahadlokod sa Ginoo. Kaniadto ra ka na, Nay. Mahimong mausap ang tao sa usa lang kapag pamilog. Sama sa pagbati ni Abi. Kipasakitan ka niya, o. Pero dili ka na ikong katarungan nga mupahos kapag usap sa pagpasakit niya. Sugod karong gabi ona. Lahi nga andi na ang imong makita, Nay. Andi, anak. Good morning. Nagmata ka na? Yes, kaganina pa. Nganong wa man ko nimo pukawa? Nindot ka kayong tanawon nga nahinanok. You look like an angel. Kasayo sa pangatik, But it's true. Anyway, sige na. You need to get up na aron magdungan tas pagpanghawon. We still have a flight to catch up. Ha? Flight? Yes, baby. Mga tuta sa Palawan for our honeymoon. Ganahan ka og dagat, diba? Pero, No worries. I know we can do it yet. Pero, dili ta mamaulit din sa Cebu. Kung dili pa mawa ka ng imong means. Kay gusto ko nga buhaton ang unatang anak dito Lupita. So, you better brace yourself, baby. Kay gipahinam ko ni Mugmayo. unsa? Asa di siya, Nay? Ambot lang. Waday mo mag-uban sa eskwelahan. Oh, gisipatan sad ko. Awa kay ayo nga bantay. Unang gani ang kaon kay alkansi kuslaw ni mo na. Wa pa gani ka mabusog. Nag-abang ko. Nungab na ka pero wa pa ka Wa mabusog. pa, wa pa. Problema na nimo. Adto pagbusog sa inyo, be. Wa naman rin kao sa amo. Bahala ka. Ano ako ba imong problema sa imong kaon, oy? Hay. Basta mapas mo ko. Si Abay Andi yun. Ang sadan. Kaya gipaundang ko ni mong kaon ay. Pilikadlaw naman ni siyang nagsiglakaw. Gani magpahibaw na ko kung asa siya. Salbakuta. Asa di ka itong bata ato? Asa ka ito siya magsigihan? Sa imong tananong? Ha? Nang, nay? Murag, wa naman ni, bantay ka? Murag, wa naman ni ano? Bantay, murag, wa lang niya. Pag-unsa man ba? Gana kasal si Abay-Abi ni Jeric. Murag, nakamupo naman tingali. Nakamupo na yun. Sputing naman gani kayong porma.
Sige nag-isputik porma, bisan sa eskwelahan ra paingon. Ay, may unta ko na dawat na niya, Marcelino. Ug mawa na sa iyang huna-huna ang pagpanimaos. Kim! Daan ko, di ka matubay. Kasi man ni Mouse. Kinsa may atong gihisgutan. Si Ii? Di gid Mouse, di gid matubay. Si Abay Andi. Aw, gipabuong mo na. Awon sa nun? Ay hanggaw ka man gyud ka-istorya, Marcelino. Magbuwag-buwag ta ay kapoy ni may kastorya. At uyab dito lang, na magbuwag-buwag mo to. Gamay na lang yun, mahapakan kang bataa ka. May pagmaghilom ka na lang diha. Oh! Nang matuan ko. Mao man bitaw na akong tuyo aron mahilom ka. Oh! Sige, subad! Subad! Amay, ginaog-daog mo lang na mo. Ami man na, amay. Lola? May bisita ka. Ha? Kinsa? Ni Asia. Ni Asia? Oh, my God! Wait, minamin ko magkadito la. Wait lang. Mag-ilis na ko then, okay na ba nga akong look, Lola? Apo, you are beautiful. Wait. Do I really look okay, Lola? Of course. Mga sige na, kanaoga na siya. Don't make him wait for long. Lola? Apo, Yes, Lola? you take care. I always do, Lola. No. You take care of your heart. Hinumdumi ka nunay. No matter what, you are always special to me. And you are always loved by me. Lola. Ayaw ka bala ka. Naibaw ko nga dili ko pa sa kata ni Andy. Ampingan ko niya sama si mo pag-amping na ko, Lola. Andy will love me and me alone. Hi. Hi. Flowers for you. Wow. Thank you. Dinita man ni hapon ha. Magluto ko para nimo. Or ganahan ka nga sa gawas na lang ta mga on. Ikaw nga akong aktor. Kung nasa ganahan. Mas ganahan ko nga lutuan ka. Well, ganahan sa ko nga makatilaw pag-usap sa imong minuto. So, sige. Dilit na mga. Thank you. Hi. Hi. Here. Idadaan kag butong. Thank you. Nag-enjoy ka ba sa itong pag-stay din eh? Thank you kaayo. Dili ko maabot ining dapita kung dili tungod nimo. O dili kay din hilang. Plano ko nga isuroy ka sa nagkalaing-laing dapit sa kalibutan. Sugdon ta sa pagsuroy ang Pilipinas. Kaya, samtang i-process pa ang imong passport aron makaadto na ka sa laing nasod. Salamat. No, baby. Thank you. Kay, Kay bisan kalit kayo ang tanan, but you choose to marry me. You choose to stay. may mahimo pa ba ko? Banata na ka. Misaan ako upan nimo sa tubangan sa Ginoo. Nga sa kasakit o kalipay mag-unong ta. Just how lucky am I? Napiit akong maayos imong gakon sa... It's our 6th day here. Oo. Dako-dako na jugag payra na din sa resort. Dili pa patang mamalik sa Cebu? Dili ba matud ako di ta mamalik dito not until masugdan na natong og himo natong junior? Ha? Ikaw nung kaadlaw na nato din eh. Buti pa sabot nga pwede na. Pwedeng ang unsa. Pwede na ni.
Ay, Sherry! Hoy! Gialasan-asan ko nimo. Asa ko nimo dada? Sa atong lawak, igo ng mga adlaw sa akong pagantos. I will claim my prize now. Finally, maangkot na yung ka. I will be very gentle. For now, just for now. And I can promise to be more gentle the next time around. Abi. Abigail. Sherry, nadumiho nung... Dili ka na birin. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!